Mayuto sa tanan. Nana po kita sa light them with my word. Ang sinamana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko diha sa ato ang basahon sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Nakasinati na ba mo sa ato ang o sa inyohang kinabuhi nga naagid mo'y kanana ang nag-uros-uros nga gibati o kanana tinguha nga naagid buhaton nimo kanana ang nakaputon diha sa imong kinabuhi. Ngani nakita nimo nga naay imuhang nabuhat nga kinanglan imo biyaan kay maoy nakapa kanana ang konsensya kanimo sa imuhang kaugaling kinabuhi. So kani siya nga gibati o imong gibati mo kani ang fire no kalayo nga nag-uros-uros diha sa imong kasing-kasing. It could be kanang kalayo sa gugma sa imong isikataw no labi na katong mga batanon. So mo kani ang atong pag-isgutan karon sa ato ang Ebanghelyo. Mato kita sa Ebanghelyo. Sa versikulo 49 sa ato ang Ebanghelyo kang Lucas kapitulo 12, no? Versikulo 49 hangtod sa 53, no? Siya, miyani ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan o pagka-ayo unta, kundi kung kini misilaog na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton kung dili ako mahimutang hangtod matuman kini, no? So kani daghan ang hisgot nini nga medyo lisod kay sabton kani Ebanghelyo, no? Kung ato ang basahon kini diha sa ato ang tawhanon o kanang earthly, no? Kalibutan nun na pamalandong o point of view, no? So kalayo unsa man kalayo, no? Ako mianhi ang pagpadilaab sa kalibutan o pagkaayo gayud unta no kini ni sila na matud pa ni Kristo. So kani metaphor man kani sa purification, no? Makita nato sa Leviticus kapitulo 13 versikulo 22, no? Or kanang paghukom sa katapusan sa kalibutan, no? Ngani maingon nato nga katuntuang dili gayud magtarong sa ilang kinabuhi na kalayo man gyud ang ilang kanang paingnan, no? So si Elijah, si Elias, no? During sa judgment, the fire of judgment sa mga propeta ni Baal, no? So isunog sa Ginoo ang iyang halang pagpakita nga mas gamhanan gayon ang Ginoo, no? Kaysa Ginoo ni or mga propeta ni Baal, no? Kita nato ni sa 1 Kings chapter 18 verse 36 to 40. How about si John the Baptist, no? Si Juan Bautista sa iyang versikulo 3 16, no? Sa ato ang Lucas, no? Nga ang Misaya mo bautismo kaninyo sa Espiritu Santo o kalayo, no? O si Santiago o si Juan nga kanana ang nay paglakad nila ni Jesus gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem. Nakaagi sila sa lungsod sa Samaritanon o wala sila dawatan, ingon si Santiago o si Juan, Lord, pwede ba among ipaulan ang kalayo gikan sa langit para ato nang ipaulan diya sa mga Samaritanon nga nagsalikway ka nato wala paghatag ka nato o maayong pagtagad paglabay nato sa ilang lungsod. Mao kaniyang kalayo, no? Nagisgutan. So sa Lucas kapitulo 3 verse 6 versikulo 16, si Juan Bautista nag-istorya sa mga tao nga
akso bautismo sa tubig apan mas naapay mas labaw kanako nga muhatag ninyo og bautismo diha sa Espiritu Santo o kalayo. Si Jesus tuod man gahatag kanato sa Espiritu Santo. Bata dili lang kani ang kalayo moibot pasabot sa ato ang Ginoo apan makita kani nato sa katapusan paghukom, no? Diha sa Acts of the Apostles, no? Makita nato nga ang kalayo nga gisgutan ni Jesus mao ang Espiritu Santo ning unsad diha sa Pentecostes, no? Si Jesus nagstorya pati sa kalayo nga kusog og kananaang kusog o aktibo gyud ang ato ang pagtuo. Mao kani ang nahimo nga problema later on kay tungod sa ato ang kalayo nga pagtuo. Mao naman noon, no? Mao naman noon nakapabugnaw diya sa mga miyembro sa atong pamilya, no? Kay nga naman usahay magud righteous ta sa ato ang gituon. Tinuod na itong gituon sa atong pagka katoliko apan mahimo na nung konflikto diha sa pamilya o family members o mga katauhan sa Diyos. So, atong pag-atimanon kani later on. No? Sa verse 49, mayon siya, mianhi ako nga ang kalayo ipadilaab sa kalibutan. Pagkaayo ba gayon o nagdilaab na? Nagdilaab na ba kini? O misilaon na ba? O ngayon siya, adunay bunyag, no? There is baptism. Nga ako ang pagkadawaton. Dili ako manmutan hangtod matuman kini, no? So, unsa man kani ang bunyag na iyang gipasabot sa ato ang Ginoo. Ano yung bunyag sa tubig o bunyag sa kananaang dugo ni Kristo, no? Kita gani mga followers ni Kristo, dili kita makuan ini kanini ang dili kita ma-exempted ini, no? Mo kanini ang kananaang bunyag ni Jesus diha sa iyang passion and death na siya mismo ning sugot o ni obedient sa ato ang amahan na siya muluwas kanato pinagi diha sa pagkamatay sa cross, pag-antos diha sa iyang kamatayon diha sa pagpasan, no? Passion and death. So mo kani ang sa Salmo 124 verse 4 to 5, no? Makita nato kung sa gid ka lang ang iyang pag-antos o ang iyang pagkanapitawang kaguol ni Jesus pagdawat ni unsay dangatan niya mo na ingon siya nga naapay bunyag akong pagadawaton. Mao kani ang bunyag, no? Muna sa ato namantay bunyag, of course nakakuanta ini, naka-share, no? Nakaambita ini ang bunyag ni Jesus pinaagi sa atong pag-renounce, no? Pagsalikway sa ato ang mga kasalaanan. Ngani kita i-immerse po, no? Ihugasan sa tubig. So, mo kani ang ikaduha nga kanang bunyag ni Jesus pinagi sa dugo, no? Muna na ang muna siya ingon siya nga naay bautismo nga akong gipaabot, no? Ikaduhang bautismo. Muna sa primerong sulat ni Juan kapitulo 5 verse 6, no? Niingon siya nga ang mianhi mao si Kristo ug nailhan ang iyang pag-ani pinaagi sa tubig o sa dugo. Nahilhan siya dili sa tubig lamang kundi sa tubig o dugo. Mao ni ang gisulat ni Juan, no?
So, gibautisman man siya ni Juan sa tubig, no? Iyon kani ang Ginoo nga mao kani ang akong pinangga nga sa anak, no? Iabli ang langit o nag-istorya namuno mao kani ang akong ingon ang ato ang Ginoo namuno siya mao kani ang akong pinangga anak. Listen to me, no? Mao kani ang akong pinangga anak, no? Siya gibunyagan sa tubig o siya moabot ang iyang himaya pinagi sa pagbunyag diya sa dugo, no? Kanang iyang ipadala kining duha ka baptism, no? Diha sa iyang samad, no? Nakuha niya diha sa pag-antos, labi na diha sa paglansang sa krus, diha siyang kilid mo ang dugo o tubig midagayday, no? Diha sa iyang kilid human kini giduslak sa bangkaw sa mga Romano nga naglansang niya sa cross. Mabot kanini ang iyang panag-ingnan nga kita gitawag diha sa pagbunyag sa tubig o kita gipili pinaagi sa iyahang dugo, no? Kay of course gitawag kita sa bunyag, no? Para na kita'y kanana ang kapasayloan sa lahat nga panulundon ni Adan o ni Eva. But gipuy-an nato ang atong kinabuhi before siya moabot sa ikaduhang pag-ani niya, pagluwas. More ka na nga ang ato ang kinabuhi karon iya kitang gipili kay dili sayon ang pagpanginabuhi hangtod gayon, no? Hangtod gayon sa pag-abot niya. So mo kaniyang pili kita pinaagi sa iyang dugo hangtod karong panahon na siya nagpaaga sa iyang dugo tungod sa ato ang kinabuhi nga mapaabot diha siyang inharian sa katapusan dayon. Mo kana siya nga sa santos nga misa atong gisaulo kanunay, no? Ato ang gisalusaluhan ang iyang lawas og dugo para kita mula hutay diha hangtod pag-abot niya sa iyang ikaduhang pag-ani. So brothers and sisters, kita iyahang paghiugasan sa tubig o kita po necessarily mahugasan po kita sa iyang dugo hangtod sa pag-abot niya sa ikaduhang pag-ani. No, makita nato sa Matthew chapter 22 verse 14, no? Kay tanan gitawag but gamay ra gyud ang mapili kay nganuman imo man kung kato man ang desisyon sa pagpakalahutay nining kinabuhi na, no? So brothers and sisters, giluwas na kita ni Jesus human siya nag-antos sa iyang bunyag mao ang tubig o dugo diha sa iyang masinugdanon sa amahan ug pagtubos kanato pinaagi sa iyang kinabuhi, pinaagi sa paghatag sa iyang kinabuhi diha sa krus. Kita tanan binunyagan sa bag-ong kinabuhi ug giluwas kita ni Jesus. Ang pangutanan karon sa ato ang bunyag ato ba kining gipuy-an? Mao kana ang dugo o lawas ni Kristo nga kanunay nato gisalusaluhan. Every time kita mo ato sa santos nga misa, atong kanana ang balikan ug lantaw ang ato ang bunyag. Napuy-an ba kita? Napuy-an ba nato? Kung wala man gani, na mao kana ang ato ang kanang purpose nga mo ato sa santos nga misa para magsalo-salo sa uban mga katawhan sa Ginoo para mga pasaylo o mabag-o kita na po pagahuman sa santos nga misa manglakaw kita bag-o ng mga tao o labaw sa tanan ato o pagapay magnuan o bang mga tao go
masses and proclaim the good news of salvation. Mo pa ni makapalagutan nato sa ato ang kananang paglakaw nining kinabuhian pinaagi sa pagsalbar niya sa iyang dugo. In verse 51, naghuna-huna ba kamo? Kamian niya ako aron pagdalang pakigkain dinhi sa kalibutan. Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong idala, kundi pagkabahin-bahin. Sukad karon ang usaka panimalay nga naay 5 kasako. Mabahin 3 batok sa duha ug 2 batok sa tulo. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babae ug ang mga anak nga babae makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babae makigbatok sa iyang mga binalay ug ang iyang binalay makigbatok sa ilang ugangan ng babae. Mao kani ang resulta, brothers and sisters, kung wala nato mapuy ang atong bunyag. Walay kalinaw o magbahin-bahin. Kita, unta ang bunyag, napakahimo nato nga mga anak sa Diyos o nakapahiusa sa pamilya o sa community. No? Makabahin-bahin ngayon. Kung wala na ito mapuy sa mga atong bunyag, dili kita mahimong ihemplo sa uban. O wala na ito mapuy ang bunyag, kay mapahitas on kita. No? Ang uban kay proud sila nga Katoliko, kanunay apil sa Bible study, kanunay nga simpa. Taon sa manoon, self-righteous. Kapanundo naman sa uban. No? Kapanaway naman sa uban. Kung sa may resulta, kung dili maayo ang mga attitude nato, mabulag-bulag kayo kita. Labi na diha sa ato ang mga kaigsunan, diha sa ato ang kananaang kaugalingon ng mga pamilya, labi na kaugalingon na itong mga reunion later on, mao ganay makapabulag ka nato. Kaya naalayon mo pasiatab nga si Kristiyanos na nanay bag-o nilang nakaplagan na si Kristo apan iyon sa nila pagpaambit si Kristo na self-righteous mapahistas on murag sila po na maluwas. Nga nila uban nga na bag-o nakaplagan nila na ilang reliyon kuno, no? Dili biya reliyon ang atong pagtuo, ang atong pagka-Kristiyanos dili biya reliyon. It is a relationship with God. It is the quality of life. No? Kalidad nga kinabuhi. Witnessing sa ubang tao nga si Kristo makita diyan sa itong kinabuhi. Noon sa naman noon, makikawin naman, uli ka mo tuo sa ila. Peace is the ultimate end. Remember that. No? Mo ka ni pinaka-tapusan sa ato ang kinabuhi. Kaya walay peace, walay tunay kalinaw, walay gugma. Diha sa pagkaplag o pag-angko nato sa kinabuhing dayon. But ang kalinaw kung atong kaputo na mag-rise, ang atong kinabuhi, mo'y kanana ang mo'y atong ipakabili niini. The price of peace, atong pag-antusan, atong pag-kontrolon ng ato ang kanang mga batasan, no? Atong paghatagan o ihimplo ang ato ang kinabuhi, no? Magpuyo kita sa pag-antos gayong dili ngayon kita mo anto niya ng mga kailayan, dili ngayon kita mayroong kanang dautan na ihimplo sa ubang tao. Munang ang ato ang ang pag-control sa itong kaugalingon nga dili kita mayroong dautan o bad example sa uban. Maunay pag-antos mo na ang pagkabalaanon, no? Dili mo nga mag-antos nga
Holy Week karon. Semana Santa karon dili man na mo magantos tibuok tuig, no? Magantos kita kay mo gipasunod ni Kristo kinabuhi nga dili diri sa kalibutan kay dili kita taga-digdi. Kinabuhi nga iya sa Dios mo nang antusan yun nato, dili nato pagabuhaton katong mga kalibutan nga mga kanang pamaagi, no? Unang kalibutan nun ng pamaagi na agyo sa kamaya, sa kalipay nga kalibutan hun, no? Kita mga Kristiyanos nga tiunay mag-antos gayon kita, while ang uban naglulinghayaw sa ilang kabuhong, sa ilang kalipay diha sa kalibutan mong kalipay kita, nag-antos kita, dili kita mo duyog kanila, nag-antos kita na dili kita mapintay, no? Labi na ka ng mga batanon, pag-antos kayo ka mo, kay mo na'y gusto sa Ginoo nga dili ka mo madala niya ng mga kalibutan nga kabuhong, labi na pornography, uban pa mga sexual nga mga pamaagi sa kalipay, no? O mga kahilayan, o mga vices, mga patanon pag-ayon na mga bisyo, no? O paglimbong sa inyong ginikanan, no? Labi na katong wala na study o tarong kay gasuroy-suroy lang, no? So God is really calling us in this gospel nga kita mahimong ihimplo, no? The Word of God, as we heard it today, no? It must be acted upon, no? Ato ang pagabuhaton. Pagabuhaton diha sa tama nga pagabuhat, dili mapahitason, dili self-righteous, no? Para karon ingnon, no? Para dili kita magbulag-bulag. So, otherwise, magbulag-bulag kita kay dili mao ang atong pagpadayag sa ato ang kinabuhi. Kung sa'y plano sa Ginoo, ang plano niya sa kaluwasan, mianhi ako arong pagpadilaab sa kalibutan o pagkaayo unta kon kini misilaog na. May plano sa Ginoo nga ipadilaab niya ang ato ang kinabuhi para kita madala niya dito sa kinabuhing dayon dito sa kaluwasan. So, doon ay bunyag nga akong dawaton ug dili ako may mutang hangtod. Matuman kini. Natuman na ni Jesus ang iya duha ka bunyag, no? Sa dugo o sa tubig. Iya nakitang giluwas, no? Sa sala nga panalundon ni Adan o ni Eva. Apan ang dugo makanunayon gayon, nagahugas atong mga kasalanan kay wala pa niya ang ikaduha nga pag-ani niya. Unsa iyang expectation sa atong mga katawhan, personal kaayo iyang gitawag kita sa atong bunyag nga unta atong buhian para ang kaluwasan ni Kristo diha sa cross nga iyang gihatag, iyang kaugalingong kinabuhi diha usab mahitabo sa ato ang bunyag nga kinabuhi. Dili kita magpahaylo sa mga daotan nga mga ehemplo diha sa kalibutan nun. Unang mag-antos kayo kita, dili kita mosunod sa kalibutan nun nga pamaagi. Remember mga batanon, no? Apil ko na mga amptong, no? Dili kayo kita magpahaylo, mag-antos kita. Kaya mo ka ng tawag sa bunyag para makalapas kita, meaning kinabuhiya, makapasan kita dito sa kinabuhing dayon, no? Nga naman, unsay consequence, unsay isang putanan nini o dili nato buhaton, walay kalinaw, no? Naay panagbangi kanunay, nay division, walay kahiusahan, no? Tanawa sa verse 51, sa kuno ni tamo, nagunaw na ba kamo nga mianay ako ano dalag pakigdait dinhi sa kalibutan, tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundi pagkabahin-bahin sukad karon ang usa ka panimulay
nga may 5 ka sakop mabahin 3 batok sa 2 o 2 batok sa 3. Mo kuni ang sangputanan og dili na tupoy-an ang ato ang bunyag. O dili na tupon itamon kanang plano sa Ginoo nga dad-on man day tiya. Dad-on man day kita dito sa kinabuhi tayo. We are all reminded, ipainumduman kita nga ang atong desisyon kinahanglan diha yun magasubay. Ang kaayo diha sa ato ang kinabuhi dili yun musangpot diha sa kananang padagpangi o konflikto. Kay kung maayo lang pagdala nato, maayo lang ang ato ang kananaang puyo sa atong bunyag, malinaw kita o ready kita diha sa kinabuhi dayon. Dili sayon bisag si Jesus magani nagpanaw siya gikan sa kanang Galilea hanto sa Jerusalem, kay dito siya gihukman o gilansang sa krus, nag-antos gilansang sa krus ug namatay. Dili sayon ang yagian, no? Grabe kadaghan sa panagbangi kay dili kay siya tuhuan. Ipadayon ba kana nato sa ato ang kinabuhi o kita noon ang musunod ni Kristo moy mo kananaang moy mo barog niini, no? Moy mo barog labi na diha sa ato ang pamilya, sa atong tumataan, sa ato ang mga kaigsuonan. Mo barog kita dili still precious, dili sa ato ang kananaang pagka kananaang bitong mapahitas kung kanina atong bag-o nga nakaplagan nga kananaan atong pagtuo apan mahigugmaon gasabot gahilom kung dili angayan nato ipakita ang ato ganing pagtuo apan ipakita niya sa ato ang maayo nga gawin, maayo nga buhat, no? Mo kani ang gitawag kanato para kita preparado diha sa kinabuhi dayon nga gitagana ni Kristo nga maayo unta nga moani ako nga nagdilaab na ang kalibutan pagkaayo ga unta nga kita kini misilaog na. Kaya ako ibalo ko sa ang expectation ni Jesus nga kamutanan maluwas. Salamat ug mayong punto sa tanan. Like them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ayaw kalimot og like and subscribe this video para mulahutay po kita sa atong pag-istorya kaninyo. Otherwise na kung walay mag-like o walay mo tanaw din na ambot po sa tanaw lagi po kaangay sa akong ginabuhat. So usa ka butang inyong ipadayon ang ato ang pagsanyaw sa mga balita. Sa akong pagpaningkamo diha sa pagpaambit kaninyo kung sa maayong buhaton nato mga Kristiyanos, dan pag-like mo o pag-subscribe para at least makayon ko kung nga naragihapon ato kanana ang ipaningkamutan na naminaw o naapoy kanana ang ready nga kanunay kada semana maminaw o makita niya o unsa niya ang mga paghimangno sa Ginoo o plano diya sa kinabukasan.